So depende na lang ginani mo kung saan nimo na pagda para walay gubot. Ang imuha na ang oras imo nang bahinon na ana jamming na mulayat sa bintana oy. Hey guys, welcome sa Suyaon Ka TV. So karon guys, mag-review na sa kanta sa Enchi nga Istambay. So dagan ka makarelate ani guys, so ato na sugdan. Woy, istambay, dili mangita kaway. Woy, istambay, kalinaw among kalipay. Inani lang standby sis ka. Kalinaw ray kalipay guys ba. Bisag magtagay-tagay, ana, kuyog sa barkada. No, dili lang ta mag-trip-trip og laing tao ba para walay gubot. Wa babae. Sa akong pag-istambay, sa siyudad sa Dumaguete. Shout out day ko sa tanang taga Dumaguete guys ug makaabot ni atong video ba. So shout out sa inyo ha diha. Dugtog mo kanta mong gitara, taroto karon makikigala. Sa akong pagnatagaw, mukhaon og singkong lugaw. Dili manggod ambisyoso, kamangita pa o. Kay numdum sa tani itong ulitaw pa tani guys kanang kuyog sa barkada ba. Okay kay maglakaw ana kakitag ka ng pahuwayan nga hayahay kayo lingkod o magduwa og kanang tabanog o kanang luthang kanang sa pana tabanog luthang kanang luksong baka kanang mga inana guys ba kung panahon pa nga dako kay hawa ng syudad ba di ba so makatrubak kining kantaha guys. Adobo, woy, istambay, dili mangita kaway. Woy, istambay, kalinaw among kalipay. Woy, istambay, sayaw ang may mahal. Woy, istambay, among sikawan. Kabantay kaning kantaha guys kanang naa mo sa grupo ba sa grupo nya nag-inom mo o kana nya kahuman nay nagdag gitar nay mo kanta nay mo sayaw so di ba maka-miss ang mga inana gani nga mga jamming guys baka uban nimong mga barkada o nga malingaw ra mo sa ginagmayng butang ra o malingaw ra mo kanang maglapanay ra mo di ba kanang sa katong panahon nga wala pa kayo tay obligasyon ba di ba nindot kay balikan ba Sa akong pag-istabay, diri sa dalan ilang agianan. Tila kong gikatawan, kay kuno walay giiskalahan. Sa akong kalaagan, sa silingan mapuntagan. Suway sa kuan ni guys kasuway sa kuan ni guys kanang lagi ka nang batanon bata baka nang badungon tas tong ginikanan gidi pala agon mulayat sa bintana oy ato mulayat sa bintana kay sa una biyang panahon kay syempre mga ginikanan sa una na to patulgon man tag-udto kay aron kuno hay motubo ta di ba nya Wa babae. mga barkada na to ana nagpaabot tas baskita naari mo agi sa kuan ni bintana bahala ginig uli latuson. Ang galing sa ginikanan, pero ang bisyo mao'y matuman. Woy, istambay, dili mangita kaway. Woy, istambay, kalinaw among kalipay. Woy, istambay, sayaw ang may mahal. Woy, istambay, Bitaw guys, og kanang mag-standby lang gid siya guys. Kuyog ka sa imong barkada kanang dili lang gid mo mangitag away ba kana ganing nang mag-chip in mo o ganahan mo mag-inom kaya ako mainom pa man ko sa una niya. Siyempre mo sigarilyo po sa una sa ulitaw pa ko. Moro gina mo chip in makapalit ilim nun ikaw mag-inom uli. Oh, mao ra ta so karong panahon na lahi naman sa gutang tripron sa mga batanon guys, di ba? Ini ang palad
tag-away. Kinumdum juga ni guys kana liging anang sa una throwback high school nya kasabado napan may CET sa una guys kanang magmarcha-marcha mo guys ba. So magmarcha-marcha dayon manguli mga 4:30 or alas 4. Kahuman na mag-chip in dayon mi ana dayon. G's 15 dako na kinang 20 sa una guys. Chip-in hantod makapalit na mi anang kanang mga gin, ang sagulag pumilo, mga inana guys ba. Nya ikaw man magdami gitar at tumi sa park, manuroy, gikan sa eskwelahan, musuroy, ana, jamming. So inana ba, mo na life nato sa unang panahon sa katong wala pa kay tay obligasyon, marag ulitaw pa ta ba, di ba? So nindot kay balikan guys, tinuod lang. Boy, standby. Kalinaw among kalipay. Sa akong pag-istambay, ang sigarilyo lalay kalipay. Awit-awiran o magdila-dilaan, aron problema makalimay. Gini. Sa unang panahon good guys, ang katudlo ginawag sigarilyo guys kanang yung barkada. Basta inom mo barkada ginawag katudlo ana. Syempre kay sa unang good bulihon mo gugaw di ka mo sigarilyo, bayot kuno ka, ug di ka mo inom bayot kuno ka. So mo na ibuli nila sa mua sa unang panahon. Mo nang makaton lang juga ng mga butanga gyud. So sa imo nang barkada gyud. So depende na lang ginani mo kung saan nimo na pagda. Pagkainom labdamay, ang katulog kahamong gaway. Dili na madistorbo, hindi ka bumabalik sa ono. Boy, standby, dili mangitag away. Boy, standby, kalinaw among kalipay. Boy, standby, sayaw aron way mahay. Boy, standby, kamot si kaway-kaway. Boy, standby, standby, standby. Boy, standby, standby, standby. Boy, standby, standby, standby. Boy, standby, So guys, mao tong kanta sa Inchi nga standby guys. So hatag tag reaksyon. So sa una mong god sa kanang wala pa kay tay obligasyon, ulitaw ba ta, estudyante pa ta. So okay ra gyud na guys kanang standby, magkuyog sa barkada. So basta dili lang dautan ninyong bahaton gyud, okay ra gyud na. Bisan inom, natural naman na basta di lang palabian. Pero lahi na istorya og minyo na ka guys. Once gani minyo na ta guys, daghan na mong gutag priority. Napuno sa priority na to sa kinabuhi ang atong pamilya, atong asawa, atong anak. Dili man pwede nga ato ang gikalingawan ulitaw tanan dad na to sa atong pagkaminyo, di ba? So pasabutan na guys, ug minyo na ka, okay ra gyud na siyang magbarkada ka na kay mga amigo. So ang imuha lang imong bahinon imong oras. Syempre palabihon nimo imong pamilya. Imong pamilya na kinahanglan sa oras nimo sa imong pag-amuma, isip haligi sa pamilya, isip amahan sa imong mga anak, di ba? Dapat ang dako nimong oras ihatag nimo sa imong pamilya. Ikaduha na ng barkada. So wala ta mag-ingon nga og naa kay barkada, dautan ka, dili. Ang imuha na ang oras imo nang bahinon. So may lang ng barkada guys, o ganang ulitaw ta, estudyante ta, wata kayo obligasyon kay og nagud tay pamilya guys. Dako kay ng obligasyon ug naa tay pamilya. Syempre, nagud diha atong asawa, atong mga anak. Napay panginabuhian na to, nga kinahanglan na to gahinan og oras kay unsa may pakaon na to sa tong pamilya og dili ta mo gahin og oras sa atong panginabuhian sa atong trabaho. So kining kanta sa Inchi nga standby guys, approve ko ani.
approve ko ani even though nga even though nga minyo nako. But still kinahanglan kahibaw ta sa ato ang priorities. Maura na siya. Depende na ninyo o asa ang tagaan ninyo labing dakong prioridad, ang inyo bang pamilya o inyo bang mga barkada. Sige guys, so welcome sa Suyuan Ka TV og salamat sa inyong pagtanaw. Hopefully mo subscribe mo sa tong channel. Salamat guys.